Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Human ginawat sa Malacanang ang resignation ni Mayor Benjamin Magalong isip Special Advisor sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Doon na napili nga muhulip kaniya. Samtang nagpagula og show cause order ang DPWH batok sa District Engineer sa DPWH Davao Occidental District Engineering Office ug Regional Director sa DPWH 11. Kinihuman na diskubrihan ang Ghost Flood Control Project sa Jose Abad Santos. Ani report ni Argil Relator. Mayor Benji Magalong, Special Advisor, and who will act as investigator for the ICI. Duha ka semana human unang ipahayag sa Malacanang ang papel ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Independent Commission for Infrastructure na usab ang gisulti sa palasyo. O liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang Special Advisor at hindi po lead investigator or in any other form na pag-iimbestiga. Pagkagabi ini ana, mi-resign si Magalong sa ICI. Sa iyang letter nga gipadala kang PBBM, nakalatid nga ang pahayag sa palasyo labot sa iyang trabaho nga sukwahi daw sa nakalatid sa iyang appointment kay nagpahuyang sa katungdanan nga gisalig kaniya. Una na sab magisulti sa palasyo nga ginapa-review ni PBBM sa legal team ang appointment kay Magalong sa ICI tungod sa mga pagsaway nga posibleng dunay conflict of interest. Sa laing pahayag, gipaklaro ni Magalong nga walay conflict of interest sa iyang role. Ang iyang trabaho isip mayor sa Baguio ug ang iyang pagserbisyo sa ICI kanunay nga gigiyahan sa usa ka prinsipyo, ang pinakataas nga sukdanan sa integridad sa serbisyo publiko. Ang mga bagong hitabo kay nagparayag og pagduda sa independence sa komisyon. Ang independence mao ang sukdanan sa accountability ug kung wala kini, ang kredibilidad makompromiso. Nagdumili siya sa pagtugot sa mga pagduda nga mopahuyang sa ICI ug sa mandato niini. Mao nga gipili niya nga muhawa, dili aron biyaan ang pakigbisog, apan aron na panalipdan ang integridad sa pakigbisog. Samtang human gidawat ni Pangulong Bongbong Marcos ang resignation ni Magalong, gianunsyo sa Office of the President ang pag-appoint kang kanhi PNP Chief Retired General Rodolfo Azurin Jr. isip ICI Special Advisor and Investigator hulip kang Magalong. Kini nahitabo pipila ka adlaw human madiskubrihan ni Magalong o DPWH Secretary Vince Dizon ang anomalya sa wala pa nahuman nga Kulaman Bridge Flood Control Project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental niadtong September 25 nga gikapungot ni Dizon. Flood control ba yan? Flood control ba yan? Flood control ba yan? Tapos ba yan? 100 milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo na hindi tapos yan? Pagkaugma, nagpagula og show cause order si Dizon batok ang District Engineer Rodrigo Larete. Nasayran nga gibayad ang full payment nga 96.5 million pesos ngadto sa kontraktor bisan wala pa natapos ang proyekto. Gideklara sa DPWH Davao Occidental nga nahuman na ang proyekto niadtong October 2022. Apan nasayran nga sa miaging duha ka semana, una ang gilusan nga inspeksyon pa lang giay kini gisugdan og tukod. Gimanduan si Engineer Larete nga magsumite og written explanation sulod sa 5 ka adlaw human madawat ang notice kung anong dili siya angay nga pasakaan og kasong administratibo. Sanglit naga-operate ang DPWH Davao Occidental ubos sa Command Authority ug Supervisory Control sa Regional Director. Gimanduan sab si DPWH 11 RD Juby Cordon nga magsumite og written explanation kung anong dili siya mamahimong administratively liable sa posibleng mga kalapasan sa existing laws, regulasyon ug orders. Kung dili motubag pinaagi sa written explanation si District Engineer Larete ug RD Cordon, gamiton sa DPWH ang records ug mga ebidensya sa pagtuki sa maong kaso. Wala pa'y komento ang DPWH 11 kalabot sa maong show cause order. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.